Wednesday, July 15, 2026 mga igsunan, maghimo ta o magluto ta mga igsunan nining maong kabuntagon o gitawag og halang-halang, simpleng halang-halang mga igsunan no mao ni butang ta og kuan kato mo to siya ang manok no nga way sabaw gibutang sa kaha nga pay sabaw dayon taoran dayon pagbutang pagkuan na mauga na siya tangan og panakot magsuna no sa tanang panakot ibutang dayon butang tuno ang primerong ano ang ikaduhang kupos sa tuno no kaduha kuposan ang primero is set aside una dayon ang ikaduha mo isabaw human o pabutang sa panakot magigsunan ana no klaro ba simple kayo paghuman butang tuyo dayon tag asin mora na siya ang kwan unya na ang uban paghuman katong sili o katong limonsito nga gisunan no unya na og tangad naa na namang tangad ya okay na ready na siya magbuhat lang tag mubukaw dayon ibutang tong tuno ikaduhang hugna nga sa tuno nga ikaduhang kupos so dayon kini nang mauna na siya kana siya ang sili hang kana silihang mo na ako ang paghimo og halang-halang no simple lang way mantika ay ni lubli na lapay tuno mantikaan pa nimo na gilaming po ni ang manok Bisaya balig tulo ka adlaw magigsunan o sa gihaw limpyo ganito tanan magigsunan no kana sili na dahon sili nang nabilin dayon tangatong limonsito dayon humanana atong takuban pagbukal maghukad na ta o mangaon na tanan pero ako rin sa kaon una-una o niya na sila og di na i-vlog kay di mo tanaw sa kamera mahadlok magigsunan o maulaw ba o inana na kana limonsito na siya magigsunan no kayo to kadali dayon ibutan na to ang tuno ang katapusang tuno katapusang hugna ano ikaduha na kung primero na kung kupos mo na ispiso nga tuno no atong gisip sa una dayon og kamunggay last na magisunan takuban okay daog na hukad na taron di udugay magisunan mga una ako una sa wahira sila kay di man sila igaluto ako man di ako mo nagkaon okay nga salamat sa inyong pagtanaw magisunan no ana ra ana mo na siya maghukad na ta ayun na lang nga karon to tanan dayon una ko kaon dayon sila na po sunod salin na ila kita joke hindi ko na to hindi na to kaw-kawon hindi na to kamot-kamoton magisunan okay mo na siya kaon ko una kay kung may galuto nangatulog pa man sila na ingkib kana naglawa sa manok no itong giingkib okay kaon salamat yung pagtanaw otron ko o mayong adlaw katong tanan ini maong bulan sa Hulyo o adlaw Miyerkules magigsunan na daghang salamat of course ang iro di gyud na to kalimtan kanon na to na siya bahinan po no mo na siya isahan na to kay minta sa kaon ko